DXDC Radyoman Report. Nigula sa findings sa medical legal nga positibo sa laceration ang 14 anyos nga biktima sa alleged rape incident sa Kalinan. Kini sumala kang Police Major Alberto Abella, Kalinan Police Station Commander, atol sa interview sa Armen Davao. Sigon Abella mo pailom sa psychological intervention ng biktima nga posibleng na trauma sa insidente. Sir, naabay ko gihimo nga psychological intervention para sa victim, sir. Yes, mo pa na akong proseso para ang bata kasi ma-trauma siya. So, pinahanglan nila ko na siya sa psychological intervention. So, ni-intervene na ba ang cancer? DSWD? Yes, ma'am. Para ani. So, no rescue, sir, kay naman siya sa poder pod sa iyang parents, sir, no? Yes. Suportado mo sa siyang pamilya. So, ang bata karon, sir, nasa Pamilya. family balik sa... Samtang napakustodiya na ang 19 anyos nga suspect nga si Jason Digamon sa Kalinan Detention Facility ug kasuhan ng rape. Ubos sa oplang kilos kung kababainhan, kalalakinan, kabatanunan, igiya laban sa pagpanglugo sa Davao City Police Office kun DCPO na nawagan si Abella sa mga batan-od ug mga ginikanan nga i-monitor ang ilang mga anak ilabi na sa mga aktibidad sa social media. Personal usab ang nga istorya ni Abella ang biktima nga dili na dayon mosalig sa bisan kinsang mga estranghero nga makaila diya sa Facebook o sa mga social media sites. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. Tatak RMN.